Doon ang atong mga sala o dag-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga labing badaan sa tanan, sa kahibulungan mong kaala ug gugma, gibutan mo ang imong anak nga makaugikan sa babay. Itugot nga motubo ubos iyang pagdumala. Itugot nga motubo usab ang among pag-ambit sa misteryo sa iyang pulong nga nahimong tao. Aron kaniya magpuyo kami sa tinagong kinabuhi dinhi sa yuta. Inubanan sa iyang ulay nga inahan. Makasulod kami nga malipayon sa imong puloy-anan sa langit. Kini ang mong gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog ang lingkod. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili ako matuod nga kaliwat ni David
aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalangan o ipatunhay niya ang hustisya o kataron sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Juda o magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Panganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios, nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios, nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan, o gikan sa ubang nasod diin ko sila patlaagi, ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon o ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang tarong lambo sa iyang panahon o ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong ug sa imong mga nag-antos nga anak uban sa panghukom. Ang tarong lambo sa iyang panahon o ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus nga tao kung masangpit siya ug ang nag-antos kung wala kayo'y motabang kaniya. Maluoy siya sa maubsanon ug sa kabus, ang kinabuhi sa kabus iyang luwason. Ang tarong lambo sa iyang panahon o ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat, ug daygon sa kahangturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapunuunta sa iyang himaya ang tibuok yuta. Amen. Amen. Ang tarong lambo sa iyang panahon o ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ipayaan ikaw, Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Kristo, ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila nagtipon, nakamatikod na si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini,
Mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo o mingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki o nganli siyag Isus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan, nahitabo aron matuman ang gingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos o muanak og lalaki o nganlan siya Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata ginganlan ni Jose o Isus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil mo ikaw, O Kristo. Kalihog magingkod. May gabi kanatong tanan. May gabi sa So, pasensyahin niyo mga kay murag ay gumigo sa taligsik. Yun, digid na itong malikayan. Magka isang sao na itong amping, apan mabugin na ang panahon. Silang kay murag kaya raman. Mga igsuon, kung atong nabantayan sa mga pagbasa, din nagisgot kini ang gabi, nagisgot kini sa kaliwat. Kaliwat ni Jose ug Maria. Karon na pod ang atong ebanghelyo nga gikuha sumala ni San Mateo chapter 1 verse 18 hangtod sa 25. Diin nagasaysay pod gini sa kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Gani kung atong mahinumduman kagabi diin ang mahinumduman nato diha sa atong mga kaliwa pinaagi sa mga maayo nga mga binuhatan labi na yun diha sa atong mga ginikanan nga miuna na kanato ngadto sa laing kalibutan. Siguro diha sa atong tagsatag sa pamilya nagkalain-lain yun ang mga kasinatian o eksperyensya sa atong kinabuhi. Diha po sa pagpamalandong kung unsa man ang kagikan, kinsa man o unsa kaha ang dali ng mahinumduman sa tao labi na gyud o kaila. Labi na gyud o mahawa ta sa usa ka lugar balik. Siguro ang atong mahinumduman usahay sukwahi diha sa atong mga pagbasa karon. Ang mahinumduman ang ato lagi negative. Dali na kayo nga mahinumduman sa tao. Apan ang mga maayong nga buhat ang usahay maulahi na. So karon gabi una ang atong pagpamalandong unsa ang kagikan sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Diri gipadayag nga si Maria gi-prepare ng daan. Kana bitaw ingon ta nga ikaw na pud ang sunod nga lideres diri sa GDP sa Kasila. O sa kahatong reaksyon, o sa kahatong tubang. Usahay sa tawhanon, may ginalhan dito. Wala magugoy katapos sa pagdala. Sama kang Maria, ningon siya nga, babaya akong maulay.
paano man may tabo nga magmagdos ko, magbuntis. Apan gipay balo sa angel nga Gabriel nga magmagdos siya sa lalan sa Espiritu Santo. So kana, ang atong pamalandungan, nga kung ibutang ka sa usa ka kana bitaw katungdanan, usahay o balibata, kay lagi wala tay hiyas o wala tay kaibalo sa pagdama. Yan. Apan karong gabi una sa atong pagmamalandong ta sama kang Birhen Maria sa iyang pamiyes kay diha sa pag-ingon niya na sulugon ako matuman din ang iyong pagbuo. Sama ba ka kang Maria ang atong tubag o kaha nagpasulabi pa ang atong tawhanon at kinaya o sahay o balibata kay nakita sa mga tao na doon na tayo katapos sa pagdala diha sa maong katungdanan. Challenge ka na itong tanan atong inunduman magitang tanan tagaan o gasa sa talim sa matagos sa kanato atong inigamiton kini mga talento kani gihatag sa Ginoo sa mga tata kamo si Maria ang usa ka pamilya kana ang kanang maay panagiusa pinapunta kini mga pagbasa karon atong pamalandungan diya sa atong kasatag sa kabugalingon. Sama bata kamo si Maria isip mo dilo diya sa atong kasatag sa kapamilya. Hinaan pamata. Palihog manindog dahil usa kang San Jose ang tao nga nagbaton sa dakong pagtuo atong iusahon ang atong mga pagampo isip pamilya sa Dios ngadto sa matuod nga mahal sa tanan. Ang atong tubag sa matag pagampo, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga unta ang atong Santo Papa, mga kaobispuhan, mga kaparian, o konsagradong katawhan, sama kang San Jose mularawan sa gugma sa Ginoo, diha sa ilang amahanong pag-amon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga opisyal sa panggamhanan, sama kang San Jose, magpakabana ug mamalandong sa plano sa Dios nga magpadayag diha sa mga pangitabo sa kinabuhi matag adlaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga amahan mupakita og talagsaong gugma ug pagtagad sa ilang mga banay, pinaagi sa ilang pagkamapugihon ug makapalig-on na kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kadtong nagkatubang sa kalisdanan sa ilang kaugalingong kinabuhi ug sa pamilya makabaton unta sa paglaom ug pagtuo ni San Jose. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pag-ampo, intensyon ug pagpasalamat nga dunggod ug hatagan sa katumanan niini kung kini hayuyon sa kabubuton sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na ang mga kalag,
nga unta makatagamtang sa walay katapusang kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ug diha sa hilom, mag-ampo kita alang sa atong personal nga katuluan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Diyos, tabangi kami nga magkahiyo sa isip usa ka banay ubos sa imong pagkaamahan. Kini among gipangayo pinagi sa imong bugtong anak, among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod. Palihog maglingkod. Mga kaigsunan ko, si Bangtang atong Ginoong Kristo nga iubahan kanato dinhi sa Santisimo Sakramento nga gitugyan kanato isip sakramento siyang gugma timaan sa panaghiusa ug bugtong sa pagmahal. Palihog maglingkod. Diyos ang mga amahan, ang tanang mayong butang nagagikan kanimo. Dili ikaasoy sa mong dila ang katingalahan nimong gasa nga mao si Jesucristo, among manluluwas, nga gipakatao ni Santa Maria nga ulay. Siya maong bilisyo sa imong himaya, na naglangdag sa kangit-ngit sa sala. Mahayag siya sama sa masigahong iwag nga nagatuntol sa tanan sa dalan sa kamatuoran. Busa, duyog kami uban sa mga anghel sa langit, sa mong pagdaig kanimo o kitamingon, himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Diyos ang mga amahan, imong ihatag kanamo ang tanan namong gikinahanglan. Wala kami pulong nga ngay kasulti sa pag-isgot namo sa gasa sa imong anak. Diha sa sakramento sa Eucharistia, siya mamangpan nga mianhi sa kalibutan, aron alimahan o pakanon ng imong katawhan, sa ilang pagpanaw nga matabuyan padulong sa imong puloy-anan nga walay katapusan. Musa, duyo kami sa manghil sa langit sa among pagdahig kanimo ug gitamingon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Diyos among amahan, imong tigumon sa giusahan ang katawhan. Talagsaon ang imong gasa nga si Jesucristo, na nagiusa kanamo diha sa pagtuo paglaom ug sa mahigugmaong pag-atiman sa usag-usa. Mianhi siya aron pagtudlo kanamo sa dalan sa paghiusa.
Pinaagi sa pag-ayos sa mga samad sa nagkabahin-bahin. Mihani siya aron tigumon kami, isip usa ka banay. Pinaagi sa madanihon niyang gugma. Busa, duyog kami sa manghel sa langit sa mong pagdahing kanimo o kita mingon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Uban sa tong bispo nga si Jose Colet, ug sa tong kuraparoko nga si Father Fred, ug sa simbahan nga lukop sa kalibutan. Nagapasalamat o nagadahig kami kanimo, Diyos among amahan, pinaagi si mong anak na si Jesucristo among Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos.